Pito ka lalaki ang ginakop sa kapulisan sa Santa Margarita, Samar nunod sa nitubong enkwentro kagahapon sa buntag nga misangpot sa kamatayon sa tulo ka mga pulis. Sa statement nga gipost sa social media, gipaabot sa kadakuan sa Samar Police Provincial Office ang ilang pahasubo sa pamilya sa nakalas nga pulis nga silang Police Master Sergeant Paul Terence Paclibar, Police Staff Sergeant Christian Talio o Police Corporal Ilyasar Estrellas Jr. Dugang pasalig sa kapulisan nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa ilang masakop. Ang tulo lakip sa mga pulis nga nag-serve og warrant of arrest sa masakop sa usa ka criminal gang sa Santa Margarita, Samar. Ang laing upat ka mga pulis nga samdan sa enkwentro daling gidala sa ospital sa Calbayog City. Subay sa insidente, gipahibalo sa kapulisan nga dunay 7 ka mga taong ilang nadagpan apan nagdumili sila sa paghatag og detalye kay gihimo pa ang tactical interrogation. Na-recover sa lugar nga nitubuan ang usa ka M16 rifle o caliber 45. Nunot sa panghitabo, gipaubos sa alert status ang Santa Margarita o gihingusgan usab ang pagpahigayon og simultaneous checkpoint.